Dian is Paploy oy. Ulahi naman nag-ingon nga ang hito gikan na sa septic tank. Lami pa kayong kaon. Balik no, wa ko sakit tiyan. Tanawon niya kung tiyan, oh, tanawon ni butod. So, nung wala mo kanina sakit, Jo. Oh, wala may noon, pero paminaw ako, wa dili nahilis. Nah, bantog ra parte tabok ato mga hito ato. Itas man kinaon ni ato day. Kasi balik-balik ka na sa tubig, lulong ko. Dara buwa ko. Unsa mo? Nagpalibak ko. Ayay, libak-libak mo sa kuha. Kailangan nga wa mo kay klarong dalag pagkaon. Ndo bay, sige na diya. Wala oy, tanan ang pagkaon nakita nang lubo. Hoy, Dito mo kaon oy. mo ang Naunsa man mo, pasalamat na lang mo sa kuha, nagdala ko isda kahapon, di ba? Busog kayo mo. Napaisda ito sa balay, bisig mangaon pa mo. Nga unsa nang punang isda? Pastilan daghang isda sa balay na ay gapi, goldfish, longhorn. Unsa may gusto nyo, dagan? Nga, kaon na makaon. Hoy, saan ginalisan nyo diya? Hala, nagidala oh. Asa man yung nagikawat dams? Na, delikado ni ba? Hoy, paghilom mo dira. Kini, legit ni. Ako ginagkuha ni. Di ni gikan sa CR. CR septic siguro. Sabi, ay sabi. Unsa man nagidala nimo? Daw be? Tanawa. Oh. Napasaya no? Nga, di legit. Legit kayo. Ay sabi, klaro klaro, klaro sa dalib be, kasi ukok na. Oh, ukok na tanawa oh. Pasaya na. Legit na. Dam. Sayan kita. Pasaya na. Tarungan na imong dala pasaya na sing nanay. Sagol timos diya ba? Naunsa na mga babs? May magpareha ko nimo nga moag isda septic. Basta kay legit na dams ha. Dili lagi kan sa sapa, di gikan sa kanal. Dili lagi. Limpyo ni. Ay, kabalo na ko asa nagikan. Sa punong na no. Kinaba ni mi punong. Gikan sa palengke. Nari may palengke. Sosyong og di pala ni makaon ba? Hagbay ko ni gisagpa si mo. Gipalit eh. Yan, ano mo si Pangkuan diha. Dinahanan na to na kay hapit nang paniudtong sa oras oh. Nya unsaon man ha? Oh, ako ipungutan ni mo jo. Kamo na birani kay ako may nagdala ni og isa pa ako muluto ani basi mo ani lasa. Oh, nya kinsa mo luto na ron? Lisod burga ko. Nasugod nagpanghinaw sa bantoy oh. Lid, ikaw na lang siguro iluto lid. Ah, di ko pasalig luto ra Paps oy. Ikaw lang sa siguro kundi si Anjo. Na, samot ako di ko kabalo muluto ana. Isa pa muluto ani. Kabalo na ko. Hoy, hulat ako ninyo. Isa man gani muluto ani Paps. Ay sos, ay na sige reklamo jo ikay luto ani. Ikaw lagi jo. Taya na eh, ako na pod. Silan ayo kabalaka, tabangan mangud kanamo inani atong tirada. Karong luto away magpaaway sa tuwa, tabangan tani aron dali ra mahuman ba. Kana may sakto Paps, tinabangay ba? Para dali na ta makakaon. Ay sa Paps. Ako ani Paps mutabang pa ko nga ako may nagdala ani. Sila ni mo dams, ay kabalaka, ikaw may nagdala ani, exempted ka. Relax lang ka dito, sa payag. Sige, sige. Ha? Sige, pukaw ako ha. Kung makatulog ka, ay kabalaka ug maluto na ni pukawon ka. Oh, sige, sige. Mo, bilis ako. Sige, tirahan na to ni. Ako no, pwede na ko mo relax. Ay pwede kayo lid, pwede na ka mo relax ug maigo ka ni. Tabangin mi diri. Abi na ko wala na ko gamit diri ah. Tungdan na to ni, ako assign ba. Jo, ikaw tanggal sa mga bungot ani ha. Ikaw tanggal ba? Gali lagi. Ay, lugi ako ikaw. Lid, ikaw hinlo aning talong. What? Ay talong, tahong, Tahong. Ang mali ko. Ako bahala ni. Ikaw, ang karahay ug butin plastar. Oh, ha? Sabot. Ate gidaan ako ninyo. Kalangan kaysa may dimubian ni mumuram kag giyabag ito. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat sa araw. Mali ko yung lyrics, sagpaon ka na ko ron. Nyo, unsa na may buhaton ako ani ron? Ay, murag uli jud ka chong kay oh. Wa naman kay buhaton. Ay ay, payat ang tinae. Uli, uli, uli. Siyong, uli na gyud ka kay wa na kay buhaton tanawa ha. Si Anjo, mo'y mukuhag bongot sa pasayan. Si Ulid, mohinlo sa tahong. Si Bantoy mo plastar sa karahayog butin, ako sa lamas niya. Unsa pa may buhaton nimo? Mukaon. Mukaon kaya ay raban nimo. Kay si Anjo no, kadagan gina. Di ay. Mo, sir. Bahala hugas eh. Kami up, paslakan, mais ang bakbang tansyong uy. Sana all. Ay na kun ko na kay magabaan ka na. Sorry God. Ulaan ang pagkaon. Ay. Oy, Pagchong! Ay mo sa dula-dula dira, tarungan yung trabaho dira. Yayas tibagha ko, tabangay ko limpyo ning tahong be. Ay, mukaringga pa gyud. Biray na diya kay ako may nagdala. Nagsalig ang kulira oh. Kaya nakaikis yung baboy oh. Sige lang Jo. Sunod, ako'y mudalag lutuonon. Siya atong palutoon. Kanasyong, kanasyong. Siya di piliya. Siya atong palutoon jud. Aw, maayo, palihog ko puntag tubig ana, Lid, kay atong lapuan daan. Sige, Paps, matik. Toy, nabalahan ang butin diha. Astilan, nabalahan na. Bisan pa gyud mo ilang lapuan. Ay, wala si Uli do. Hoy, Jo! Tanchong! Unsa man yung trabaho diya? Umana? Kasi Uli do, iya, nagkitakang na. Hilom dapat Jimbo, humana oh, humana. Tipo tan diha, tipo kag mandar. Majimbo bitaw, ug masumbagan ta kachong. Ang tanar kay ka. Sana all. Paps, okay nang tahong oh, human naglapwa. Ay, maayo, Lid, palihog ko kuan bi kanang kuang bagal ana ba, tungaa ka para unya didto ra takaon ba, wala ta. Aw, matik na, nagsugod man gani ko. Siyong, Jo, humana na nagkuan ang pasayan diha. Umana, Paps, eh, ganina ra ni. Andam na kay magsuka Paps kay kilaw na tanamo. Anto ana diri kay lutuon na. Para mag pwede ba na kadto ana? Hindi man gud. Tara na katoy takang ni. Ilaw. Sana all. Palihog ko sa pasayan. Dali. Ayaw, pagdikit mo. Kailak ko na. Lak, lak, na. Wow! Oh, dali aran pula, uy. Oh, astang kalamiya sa Wow! Lami ana-ana oy. Hawa ri. Abot ka maluto na. Kayo humot, kayo. Hawa. Kuha nga kab kanina, wa gyud kang tabang. Wow. Uy, nagtabot inyo diya. Pagkuha na magdahon kay magbugong pahit na niya ang kanuno kara. Oh, kano daw, kano daw. Karo, karo, karo. Karo, daging. Ito. Hoy. Ay. Kuan, kuan, pag ako rin mabilin rin. Oh. Pabilin man ka diya, Dams. Buwang sila ni bahala to. Paps, tilawa ko bi. Tila ni Moy, tilo-tilo draw. Sa man ni ulo man ni. Tupa na. Hindi dana ni. Ay! Uy, nami ani ko to. Oh, Paps, sobra diri, Paps. Diri, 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 diri. Buang mo tabangay ko kay bugat kayo. Isa ka diya. Kalable. Kalable. Wala, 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 wala. Yapi sa pa rin yung ibutang diha. Paghuwat diya, ay pag sinirong ko ng sabaw, isulod naman ang unod ron. Sabo na, Paps. Uy, apili na kuno diretso sabo-sabo pa man oy. Grabe, baho palandaan. Lasa na kayo. Uy, sa man mo sige man magreklamo di man mo kahulat. Nga pagigukad naman na oh. Una-una makagkaon diha. Isang taon ka. Pagulat ba? Oh, asa ba may gulat niyo? Kob-kob na. Ay, ara man na, bugayan nas dulya ay. Binugdagan kay mga pakichus-chus di ba? Tahong ni Carla, astang lamia. Na, bagal eh. Grabe bay. Panit talay bagal na bilin ba? Ya, busog mo. Dam, salamat kasi mong dala nga tahong og kining sayan kay Pertin akong busuga. Umana po Dams, pagdala na po kanang alimango na po ha. Ah, request man di bagak ko. Ikaw di mo dala. Oh, nya apili pod og kanang kuan, Dams, lukon. Tama. Ay pero ayaw po kalimti ang lobster. O sige, wala problema basta nalan sa palengke. Maura to. Busog na kayo sa. O isa isa isa. Lakaw. Buing mo, baligya man gud ning mama. What? Pautang man gud ni. Ha? Si, aw, autang binuang man mo. Mo to nga utan ni. Bayad na ay. Wa biya ka yung ganina no. Halo ka di oy. Hoy, ayaw lang ako Paploy kay mo ang pangalan ang gigamit dito. Balang balang. Paps, kinahanglan gyud ito bayaran kay mo ang pangalan gyud nakalista dito. Angan imo dam sa imo datong pangangalista. Sa imo lang kay di man ko putangon ni mama, eh, kabalo sa di ko kabalong bayad. Asa na ko gibayad ani ron?